the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Joy that we join the whole of Christendom in celebrating the solemnity of the Nativity of the Lord. This joy is not derived from the pleasure that Christmas celebration brings. No, this joy stems from the realization that God loves us so much that He did not in any way spare His Son for our salvation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit.
Makiigsunan, aron kita mahimong andam sa pagsalmo tining kasaulugan sa kinasingkasing atong ilhon ang atong pagkadautan ug atong pangayoon sa Dios nga iya kining hulipan sa iyang grasya sa pasaylo o kaayuhan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan, ug imong giuli ang iyang dungog sa paaging nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Dios ni Kristo, nga miambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug niingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay. Nagdungan sila pag-awit sa kalipay. Kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga naggunob nga mga dapit sa Jerusalem. Kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran. Ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga pugton, ang panagkawalan sa iyo nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluy, ug iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel.
kauluanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang kaluwasan sa yuta nakakita sa makaluwas na gahol sa Dios. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa alpa, ug sa mananoy nga awit, diha sa trompeta, ug sa tingog sa pudyo. Pag-awit kamo nga malipayon, at ubangan sa hari ang Ginoo. Sa makaluwas nga gahol sa Dios, ang tanang kaunlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahol sa Dios. Kinutlo gikan sa sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili ni siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel. Ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon, ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayod miingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak, nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.
Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Dios. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nagingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran niabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpadala kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Malipayong Pasko kaninyong tanan. Pasko. Makaigsunan, siguro ko nga nakaalinggat mo nga ang mga pagbasa, lakip na ang salmo, daw nagdasig kanato sa pagtutok niining misteryo sa pagkatao sa Ginoo, ginamit ang panlantaw sa Dios. Kaya ang maong panglantaw sa Dios makaigsuunan namugna sukad pagayod sa sinugdan sa kabuhatan. Ug unsa man ang maong paglantaw, mao ang pagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala o kadautan. Sala o kamatayon. Kini ang panglantaw sa Dios. So hopefully, we will make use of this particular perspective in order to appreciate the meaning of our celebration of Christmas. Mga kaigsuunan, ambot na kapangutana ba mo, ngano kaha
nga niining adlaw sa Pasko, ang atong paghaduraw sa maong kasaulugan milatas man from salvation history to divine mystery. Kabantay mo, mura gi-summarize ang salvation history. Wa na gani maghisgot sa detalye sa pagkatao sa Ginoo. Kabantay mo? Wala. Gi-summarize. Unya, milatas ngadto sa divine mystery kung asa gayud nanukad ang maong pulong. Nga beyond time, the Word was with God and the Word was God. Sa kay-eskwela pa ko, ang tawag nini nga pagbasa makaigsuunan, high theology. Tulukibon kaayo na panglantaw mahitungod sa Dios. Ang pangutana mao ni, ngano kaha nga ang simbahan mihatag man kanato og tulukibon kaayo nga misteryo nining adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo. Malagmit makaigsuunan, just perhaps, kay dili man ta makabasa sa unahuna sa Dios, malagmit ang katuyuan ini makaigsuunan mao ni ang pagpahinumdum kanato. Unsa man ang buot pahinumdum kanato sa Dios, ang pagpahinumdum kanato nga ang Christmas is not really about us. Christmas is not about us and will never be about us, even if we want Christmas to be about us. Christmas will always be about God's plan to save us from sin and death. Nganong importante kay ni nga ipahinumdum simbahan kanato? Tungod kay latas sa katuigan makaigsuunan ang tinuuray nga mithi o diwa sa Pasko murag natabunan. Nganong natabunan? Because of commercialization of Christmas. Kabantay mo, ang Christmas carols napuhalan sa mga Christmas songs. Kaya ang Christmas carols nagisgot gina ni Kristo, panghitabo sa Biblia, mao ginay Christmas carols. Pero unsay sikat karong panahon na makaigsuunan, dili naman Christmas carols, Christmas songs. All I want for Christmas is you. Wow, ninduta no? So Christmas now is about you. Winter Wonderland. So dili na si Kristo, about na sa environment. Winter. Santa Claus is coming tonight. Dili na si Kristo mo'y nahimugso. Lahi na ang nisikat karong panahon na through the years. Nya naganamanam na upadaplin tong mga long time ago in Bethlehem. Pahiklin na kinaraan na para nas mga taong himatyon. Daplin na, hiklin. Kalimtan na tana. See, commercialization of Christmas. Christmas traditions naghinay-hinay na pud og natabunan, ilabi na sa mata sa mga modernong tao. Unsay mitabon? December function. Magisgot kay tag Pasko, ang automatic moson sa una-una 13th month pay. Christmas gifts, Christmas gimmicks, Christmas hideaway. Di na gid na malikaya, naa na gid na sa panglantaw sa mga tao karong panahona. Nya sa mga lugar makaigsuunan nga grabe ang ilahang woke culture, kanaganing kultura nga kutob sa mahimo di ta makapahiubos. Unsay buhaton dito? Bawal na gani ang mo-greet og Merry Christmas. So ang traditional greetings nga Merry Christmas di na pwede. So ilang gipulihan og something politically correct nga non-Christians would not feel out of place. Wow, ninduta unsay greetings nila? Seasons greetings. Happy holidays. So kutob sa mahimo, wag tangon si Kristo, pero gasaulog siya ang birthday. Unsay tawag na to ana? Di ba yabag? Through the years, kining kayabag sa tao makigsuunan mitabon sa matuod nga mithi o katuyuan sa Pasko. Ug mao na nga nining adlaw gid sa Pasko ang simbahan buotang pahinumduman sa matuod gayod nga diwa sa Pasko. Unsam day ang matuod nga diwa sa Pasko? Akong balikon for the nth time. Bulahan kita kay ang Dios mipili nga makig-uban gayud kanato
Nahimo gid siyang Emmanuel, God with us. Ang Dios nga labaw na magbubuhat sa langit ug sa yuta, nagpakahimong tao, nagpakaubos sama nato. Aron lang makasabot siya nato sa hingpit nga paagi ug maggiyahan ta niya aron makasabot ta sa kinabuhing dayon. Kana mo'y dapat nga reason for the merry making of Christmas. Unya kung ato nang ma-rediscover makiigsuonan, the sooner we rediscover that, the merrier our Christmas becomes. Nga naman, dili naman magdepende ang Pasko sa palibot nato. Pwede ka nga naa kay sakit, pero thinking God has saved you, God has loved you, and has prepared heaven for you, you'd still be happy. Wala kay daghan nga nadawat, wa po kay ikahatag ayo, kay pigado yung kay kakaroon tuiga. But you think nga kaning tanan mulabay ra man ni, biyaan ra man sa ni. Di man ako ni mada nga kasiguruan in the next life. And then you think about the gift of the greatest present from God, ang pagkatao sa iyang anak, you would still find reason to be happy. Naay mga obserbasyon makaigsunan ang mga experts sa human behavior nga the more high is your celebration of Christmas, mas grabe ang impact ani inighuman kanang gitawag post-celebration crash. Kana inig down na ba sa season, maglisod nagbalik sa normal. O na may mga doktor din kasabot sila sa akong punto tingali. Oh, hi kayo, hala, budyak ka, parte lipay dito. Inigbalik na sa trabaho, sus magluya. Labaw pas Monday sickness. Murag post-Christmas cancer. Kapoy na jug ang kinabuhi. May ibalik, may i-rewind. Mauna ang high nga ikahatag sa kalibutan. Pero nga ang high nga ikahatag nining maong high theology. Nga ang Dios nagpakatao na himong Emmanuel tungod kanato, kini nga high kung ato nindadon will sustain us every day of our lives. Ilabi na kay ang atong pagsaulog sa Pasko balik-balik ra ba yun kada tuig. Day bata kuno makaigsuonan nga sukad pa siya gamay kay hangto na kat-on na og lakaw, hangto na kat-on nagtabi. Dadon gyud siya nga apuhan pirme ini Christmas day nya inighuman paduolon dayon sa Belen. Pag edad niya 5, mao gyapon sta gidas lola on Christmas day gipatanawa. Kanindot sa Belen mao ning gibuhat sa Ginoo kanato. How do you find the Belen this year? Mingon ng bata, wonderful. But I think there is a problem. Ha? Sa may problema? What's wrong with the Belen? Ingon siya na problema gyud. Unsa problema day? Kining Ginoo ba 5 naman ni katuig? Wa man gyud mo dako. Kanus adin siya mutubo. We've been celebrating Christmas every year. Ang pangutana, mas nilawom ba ang atong pagpamalandong nining maong misteryo? Haron mas madasigon ang atong pagsaulog niini. Christmas is really about God's love for us. So great a love that He sent His only begotten Son. Diba? The most famous biblical verse, John 3:16. God's love. Finally, dahil mga bata makaigsuunan nga gipangutanas katekista in preparation for Christmas. Kindly describe love for me. Not define ha, describe love for me. Malingaw kas tubag sa mga bata makaigsuunan. Ay usa ka bata mingon, ang love mauni sa teacher when mommy prepares daddy a cup of coffee and before giving that cup of coffee to him, iyasan tilawan kung sakto bag timpla. That's love for me. Oh, di ba? Nice. O sapot ka bata, gipangutana, what's love for you? Mingon ang bata, teacher, kana ganing ang iro na ko akong patiran, kay maglagot ko usay, kay paakon ako mga duaan, akong patiran. Inighuman, muduol na gyapon ako, tilapan gyapon akong naong. That's love. Matud pa niya. Day usa ka bata nga masakiton, mingon, teacher, para nako mao kini ang gugma. Human sa akong aggressive chemotherapy o graduation, naupaw gitawon ko. Nya pagbalik na ko sa klase, kulbaan ko nga mahog ko sa mahimong katawanan tungod sa akong itsura. But I was surprised when I entered my class after several months of absence.
I saw everyone bald. Nagpaupaw silang tanan. Haron, dili ko malahi. For me, that's love. What's love for us? Kitang Kristiyano o sa ritubag na to, ana, God choosing to become like us. To feel our limitations, to experience our human needs except sin, that's love. He chose to be like us in all things but sin. Merry Christmas. Mga kaigsunan, sa hugot nga pagtuo ato ipadayag ang atong pagka-Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao, mangluhod sa makadiyot. Palihog manindog. Padayon kita. Tungod ka nato gilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ang iyang harian walay katapusan. Nagato ako ni Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Ang atong kasing-kasing napuno sa kalipay sa atong paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo. Uban ang mapasalamatong kasing-kasing, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan ug moingon kita, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagpakatao, ang katawhan sa tibuok kalibutan, makasinati sa presensya ni Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga dili Kristiyano madala ngadto sa kaybalo kang Hesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw o sa panag-uyon niining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus makakaplag ug paglaom ug kalipay sa pag-abot sa manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagdaig kami kanimo sa imong pagpadala sa imong anak. Himua siyang among kahayag, tuburan sa kalipay ug kalinaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton ta sa Dios sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa ilalan, alang sa sapat nga kasalanan sa imong santos nga simbahan. Dawata Ginoo nining Pasko ang among halad, aniya ang hingpit nga pagpakig-uli namo kanimo. O gingon man ang among bugos nga pagsimba kanihimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagsangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Ania kami kanimo amahan, pinaagi ni imong pagpasalamat, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo, dawata ug panalangini kini mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami kanimo alang kang Francisco among Santo Papa, kang Jose among obispo, kanilang tanan nga naghupot og nagtudlo sa pagtuong Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tawo, ilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagtigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on sa among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga na kanimo. Naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among mga minahal. Nagampo kami kanimo Ginoo, buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagpasidungog kami una sa tanan kang Maria kanunayng ulay nga inahan ni Hesukristo among Dios o Ginoo. Nagsaulog usab kami sa handumanan ni San Jose iyang bana, sa imong mga apostol ug mga martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimong mga santos. Ang ilang nga mga pahanungdan ug mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalangin. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay, ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi ining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyuni ang among halad, himoa kining angay nga dawaton o sa kahalad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himoa kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo, imong bugtong anak ug among Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nga na kanimo diha sa langit, iyang mahigugmao nga amahan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usabog miday, may hatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Palihog manindog. O gatong isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabarang, si Kristo siyang bumalik. Busa karon amahanag sa ulog kami sa handumanan si mong anak nga si Jesucristo. Kami imong mga sulugoon o imong balaang katawhan naghandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, naghalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon. Nining balaan og hingpit nga sakripisyo, ang paan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsudong kining mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel imong mataro nga sulugoon. Sa sakripisyo ni Abraham among amahan sa pagtuo ug sa halad ni Melkisedek imong labawng pare. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong mga anghel magdala unta nining sakripisyo nga na sa imong altar sa langit. Unya dungan sa imong pagkalawat gikan nining altar sa balaan nga lawas o dugo sa imong anak, himoa nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay, sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplagunta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imo mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbabunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinagi ni Kristo among Ginoo nga naghatag kanamo nining tanang mga butang. Nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug naghimo niini nga balaan. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Atong hingpiton karon ang atong pag-ampo pagdaig, hinulaman ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anamo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mong kalawan kanimo. Apan ipamulong mo lang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. In Jesus' name.
magampo kita. O Dios nga maluluyon, karong adlaw na tawang manunubos sa kalibutan, siya naghatag kanamo sa kinabuhing Dios non. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dahayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa sa kahilom natong kasing-kasing ato iampo ang atong makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga nadatugan sa mga palasanon niining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailog diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa makaigsuonan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, mga problema o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag, mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Makaigsuunan, sa atong pamalandong karon kita gipahinumduman, Christmas should be celebrated according to the perspective of God. Ang pangutana, kung padayon ta nining secular, commercial celebration of Christmas, unang pangutana, makaayo ba kaha kini kanato? Ikaduha, and more important question, kahimutan ba kini sa Dios? Kung gusto mo makibalo sa tubag ni ana, palihog basahan ninyo Prophet Amos chapter 5 verses 21 to 24. Amos 5:21 to 24. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo og pangayua ang hamiling panalangin sa Dios nining piyesta, dakong piyesta sa pagkatao sa atong manunubos. Sa pagpakahimong tao sa anak ang Dios kaayo nga walay kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan, ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon na danag nining adlaw nga balaanon, sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, wag tangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing, banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Og siya nga pinagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero, sa dakong kalipay sa pagkatao niya nga makaluwas, magtugubunta kaninyo sa iyang kalipay, ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutan-on, ngadto sa mga langit nun. Magpunoon ta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw, ug sa maayong kabubuton, ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langit nun. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Merry Christmas. Merry Christmas. Ang
Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.